Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon sa imong galaman nga dili nimong makaya nga ikaw ra? Ato ka ng dungagan. Pinagi dinhi sa programang Kini ang imong suliran. Kini ang imong suliran. Suluha. Kini ang imong suliran. Suluha. Kauban ang dili tantong bantog nga magtatambag sa radyo. Kuya Helen. Kuya Helen. O karon, ani ana siya. Ani ana. Aniyan ako! Wala malikay ang poste, likay, poste, likay! Mayo kinilikay ang poste. Bayo. Ay kung wa pa nilikay ang poste mahingala, sigurado na pertigin niyang luuya. Bayo. Bueno, sa makausap pa, i-welcome ko kamo mahingala kay ikaduhang hugna na ni karon sa ato ang tulumanon. Kini ang imong suliran suluha. Ako ang inyong Kuya Helen mga higala. O ako magabat-bat sa sulat dinhi nga gipadala sa ato Ay sulat to paminawa ko. Awa ha, mo na sulata mga higala. Sa dili pa nato ablihan mga higala ang maong sulat. Ato din nga pasalamatan may higala ang Takoy Restaurant. Kaya ang Takoy Restaurant may higala nagabaligya og lamian kay nga pagkaon. Doon ay mga lamang loob, doon ay mga dinuguan, doon ay mga atay-atay mga higala. Paborito ninyo mga lamang loob no naa sa ilaha. Na maligya gani siya usab sila og tuway-tuway mga higala. Igot-igot og daghan pang uban mga higala. Kung gusto ninyo mukaon ni ana sa Takoy Restaurant, makit ang kini sa kilid lang gyud sa punerarya ning atong syudad. Kung mukaon mo, kamura. Takoy Restaurant mga hingal. O karon nabriyanan ni nato ang sulat nga naa dinhi be. Ato ning sugaduhon ni mahingala ang pag-abri sa tong sulat mahingala no. Yan. Lisod man ni abrihan ning sulata mga hingala. Okay, dara Bayo. Puti kay papel Perting puti as papel mga hingala. Sigurado ko lukuto na po niya. Bayo. Matingala naman ko ani mga papel diri mga hingala nga puti kay malukutan man pag tan-aw nako usahay kasilyas naman ako dapat makitaan. Bayo. Gini mga kauban ginako diri. Bayo. Gingon din ni mga higala sa tong sulat. Agosto 15. Oy, pista karon. Pista de karon mga higala na pista karon mga higala. Gingon din here, dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan. Tuguti ko sa pagpangayog katahuran kanimo Kuya Helen. Labi na sa mga 70 milyon nga naminaw sa imuhang tulumanoy. Kuya, maulaw man yun unta ko magpadala sa akong sulat diha kanimo. Kay sa mga pipila ka mga rason kuya o pipila ka mga hinungdan. Kuya, sa tinuod lang naglakaw ko ilahom sa landong sa dakong katahap. Gani sa daw nag-ungong ako sa bungaw sa kahiladman sa mga pangutana o mga gumunap sa kinabuhi. Okay kayo. Kung unsa gyud ang ugat hinungdan nining ako mga suliran kuya. Nga sa daw sa sud sa kong kasing-kasing mo to'y hakaw ang mga pangutana o
Ako pa nga nandihay. Unta ni? Bayo. Ato ning i-forward na may ngala kay di ko kabasa ni forward na be. Bayo. Na forward na nako. Sindihan na mo kay sabing di man i-direct pag sulti oy. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Archie. Taga South Cotabato, kuya. Kani kuya, di man jud ko proud pero kinanglanon mang gyud nga akong ipasabot kaninyo nga ako kuya usa ko ka ex-convict. Kani kuya doon ako'y nagustuhan nga babae. Og doon ako'y nauyab jud na ako kuya. Itago lang nato sa pangalan nga Janice. Siya ra gyud ang akong ga. Bayo. Kuya aron masabtan nyo ang tanayin. Mao kini ang mga panghitabo. May bundag, attorney. Ay mo dagad. Nako din kay gusto lang ako may balaan ng kaso nimo. Kay ang imong kaso usa sa mga kaso din nga akong gitan-aw karon. Kay murag taw-taw din gilimot-lumutan na imong kaso nimo. Mo lagi? Ingon nga usa ka attorney tabangan ta ka. Tabangan taga kung unsa may kaso nimo. Salamat kay attorney. Kana kung ang imong kaso winnable. Kasabot kag winnable. Wala lagi. Dumadaog ba? Mo din na day. Oo. Oh. Ha. Okay. Bayo. Tugani ko. Gusto ko maibalo kung unsa gyud ang mga lintunganay tanan. Nganong nasud ka dinhi sa presuhan sa imong kaso nga illegal possession of firearms. Sabi mo, unsay hawak kay bawo? Bayo. Illegal possession of firearms ang imong Unsa? kay bawo nung kana. Oh, kabalo ko na attorney nga. Pero mo na, gusto na ko may bawang karon. Gusto na ko i-confess nimo sa kuwa ang tinuod. Gusto na ko isulti nimo sa kuwa kung unsa gyud ang nahitabo aning imong kaso. Tinuod ba nga nagdala kag armas, asa gikan ang armas, asa nimo dadon ug unsa imong plano gyud unta. Oh, tinuod nga nagdala kong armas, attorney. Pero, tinuod man di ay? katong armas tinuod. kong gidala, attorney. Oh. Kahoy man to, nga game na akong pusil-pusil, nagdula mi ato. Buti mong pasabot nga ang imong gidula gidang armas kahoy ra. Oh, kahoy to, attorney. Dili to tinuod. Ako tong hinimo kay magpusil-pusil, dula ra gud to, attorney. Nganong gikasuhan man kanilang illegal possession of firearms nga kahoy man di ito? Mao gani. Makagawas ka ni. Makagawas ani kay dili dapat ang kaso sa imo dili illegal possession of firearms. Oh, unsam di, attorney. Dapat illegal possession of firewoods. Butang eh. Bayo. Chupe! Tuy! Bantay, punta ka dito, bantay. Kuya naman, nakakatakot naman ang aso mo. Nangangagat ba yan? Bakit?
Nakakita ka na ba ng asong nanununtok? Ay! Okay kayo! Sama't kasabay ang pinakapaborito niyong radyo, Brigada News FM. Okay kayo! Onsay, okay. Perteng okay, ha? Look into my eyes, you will see what you mean to me. Such a heart, Kuya Helen, such a soul. tuod mine. Nakagawas gyud ko kuya kay matod pa ni Attorney Paul, winabol gidaw lagi to akong kaso. There's no more Pero kuya, tagalan ta mo og idea kung unsa ko sa prisuhan kuya. trying for. Ako dili kay ko tantong dako kuya. Kay payaton man gyud ko sa una pag yun. Mao siguro ning hinungdan sa sige ka og pinya kuya basdol. Sige ka og pinya sa dol kuya makaniwang. Do it for. Pero sa sulod sa prisuhan kuya, kuidaw mo kay ako mo pinakakuyaw. Ako mga alipuris. Sila Tuto Bukay. Og si Ronald. Ato si Ronald gamay kay to kuya pero mao toy ako ang na ing nang kalagi kuya og basta ako na imo sultib. Magkurog lagi to sila kuya, wala pa gani ko kasulti nag-uo na. Ingan ako kabagti kuya. Pero na-realize na ko kuya nga mugawas sa mandi ko kinala magbagong buhay nako. Kay kapoy kayog tambay kuya dito sa may provincial jail sa South Cotabato. Nakita pa kayo may majilan dito. Karon kuya, sa diyan nakagawas na ko, lipay kay ko kay wala ginausab ako mga amigo nga sila ni Eric ug ni Eric ug si Nonoy. Wala gid sila mausab sa kuha kuya. Gani usag gabi na naginom-inom may kuya. Bay, bay. Oy, bay. Welcome, welcome. Uy, salamat kay bay. Murag, nindutan na yung gawas nun, bay. Welcome, bye, welcome. Ay, marik-amon na, marik-am. Welcome, welcome. Musta man imong kun? Musta man imong dito bay sa prisuhan? Oh, okay na ko. Abi ni mo ba? Ang tuol gyud ko nga di na gyud ka magawas. Sige ako, bay. Nagtuupo ko Grabe. ang gawas lagi. Oh. Pero karon niya na kita balik. Unsa man balik ta sa dati nating gawi bay? Ay, na, bay. Ha? Di na ko. Kay Daghang ko ting sulod, bay. ako manggod kato sa una kabalo man ko kung kinsa gyud ang nagpadakop sa tuwa ba? Yun sa man, bay. Kuminumdum nga si Titing Kadungon. Ano ba naman? Titing Kadungon nga ng guard sa Pimjig. Oh, mo to? Tanaw na ako murag mao gyud bay ba? Matod pa sa nito sulod, bay. Bawal man daw ang sala man daw ang mobalos, bay. Sa mo ba? Nagbago na lagi ko. Di na ko. Tinuod ka? Ah, manuna, may manguna, mango. Aningan no. Sige, ay mo kunya. Kay nagbago na ng tao, inyo nagkapila-pila ng mga tao. Magsilibre ta. Sige, magkina ba? Magkana. Ob, ang atong pinaka-paboritong pulutan. Okay, pulutan na to bay. Pulutan bay. Pagawas ang paborito. Oh, kini pulutan na to, paborito na tong pulutan may. Kini, ang pulutan na tong pulburon. Yay! Oh. Namiis na ko ng pulutan nga pulburon. Sige. Inya, kumusta magili mong life dito, gyud? Unsa man? Ay, wala man day chicks dito no. Abi kay na kog nabayot na ka ba? Ay, wala gyud chicks dito sulod. Pero ako pinaka-gahi dito, bay. Gahi og unsa man? Gahi tanan. Gahig naong. Na mga sa sulod, ako mayor dito. Mo ni ginahanap ko, pero sa chicks ba? At sa chicks, lutas ko dito, bay. Mo ba? Mingaw kayo dito. Saan? Nakakadait. Ay, ako best friend man gyud ta. Hmm. Tod kay best friend ka, di gyud na kay pahamak. Sana, muna ako believe ni mo, bay. Kay ako kabalo ko sa una katong before ka na priso. Oh.
nakahibalo ko kung anong nabigo ka sa taga-uhaw. Kung timbiguan nimo sa atong taga-uhaw ba, grabing hilak nimo. Luhod ko ato bay? Ha? Luhod ko ato ba? Lagi. Numdum ako sa una, di ba, atong napriso ka, di ba, nga man tagpinya. Oh. Kaya ang pinya dahil una to sa uhaw. Oh, napriso ta, nadakpan ta. Pero ako na di na to bay. Ikaw, usubon ka mo dagan, good? Wala, diha kay siyempre. Na, Uy, pagka- igagaw. Igagaw na ko. Tara ba? Ilala ko, bay. Oy, gaw. Oh, gaw, wala. Unong sa gawa kay banar kay mong tunob gaw. Payo. Ikaw yun. Gaw, kanang ang paila-ila din mo si Archie. Ay, hay, gaw. Archie Russo. Ano niya? Gaw? Gaw naman. Gaw naman ko ni nun. Oh my. Kuan, ako si Janice. Ay, hi, Janice. Hi. Ako na si Archie. Oo. Ay, naitawag. Palungon to ni Samok. Payo. Kamusta man ka? Oh. Wait. Oh. Nag-ingon si Agaw na ko, si Agaw Eric. Agaw Eric Hugar. Yun siya nga, kuan daw, friend ka daw. Ikaw daw yung best friend? Oh, best friend, Ming. Actually, gikan kong bakasyon. Karon po ko nakabalik sa tong lugar. Ay, si Maoy di ay nagbakasyon dahi ka. Asa ka gikan nagbakasyon? Dito lang sa syudad sa wa sila kakabalo sa syudad to. Sige. Basta laing dapit to. Ano naman, saan naman, di makita city? Saan naman? Payo. Basta ayun lang kuno nang asugikan. Ay, sige. Mainom ka? No. Sabayan ginom. No, wala ko ginom mo. Tanaw lang ko na sa inyo, ha. Wow. Naanad manggugo nga basta akong igagaw nga si Eric mo. Inom gani, nadyo ko. Ano Yeah. ganahan sa babae? Go. Gawa naman. Ikaw gigaw. Magini mo agaw-agaw na mga sagot. Ay, maguya gini. Ayog yung ka pa. Payo. Falling out, falling in, nothing sure in this world. No. Breaking out, breaking in, never knowing what lies ahead. We can really never tell it all. No. Say goodbye, say hello to a lover or a friend. Sometimes we never could understand what's a man's big. Janice, Oo. doon na to kay ipadayag sa imo ha? Padayag. Usa ka ka... Ano day ka? Lindong Pastor nanay ka? mo. Dili, pastor ko. Payo. Oh. Buot ko lang ipadayag sa imo ba kung unsa ka timbos akong gibati. Ha? Buot kong ipadagay dahil sa akong usa ni di man kabasan. Payo. Gusto, doon na kayo ipadayag nga. Oh, nasa doon ako sa'yo. ipadayag sa imo ha. Oh. Ang tinuod Janice, Mm. sa una pa lang pagkakaplag sa imo ha. Mhm. Gibati ko gugma. Mhm. Okay kayo? Unsay okay. Payo. Pating okay ha. Bitaw Janice, o ginahot Janice nga sa akong gibati para sa imo ha. Mm. Doon ako'y gamay lang nga pag-asa. Well, Archie, ang gugmamanggod para sa ko, dili siya nga nakapaspas nimo nga inikakita nimo sa tao, mag-zing na dayon mo, magkuha na dayon, mag-flash na dayon, ana. Dili man na siya nga kinalang nga mag-ila pag yun una ta. Pero Janice, kabalo ka. Mm. Dili ko dumailan usa ka tao kung wala may relasyon. Mao? Kay kung Asa migo ni- ug miga ta. Asa ni mo na naman ba ang diskarte na? Payo. Ano duman pa na ako Janice, gitudlo ni dyan ako ah. Mao ba? Well, tagay lang ko gamay panahon. Ha? Aray, ay, ikaw, imong kamot ba? Pwede ba? Abot naman din sa akong kamot, uy. Kabalo ka Janice, ang ugma og karon managsama ra. Oo, di na dyan akong gusto mabalan sa imo ha. Gusto ni mo sugton ta kadayon ka? Kung mahimo, para sugdan nato ang atong panaginig ugma ay. Asap nga napadulong ba? Mag-uyab ra manggihapon na. So, sugton ta ka karon. Oh, sugdan Kay, ko. asa na padulong, maurag yapon. O, sige. Sugton ta na ka. Tarong ba? Lagi. Kay mo singkit ko. O, ayaw lang. Sugot na ka, kaya asa man na padulong. Pero kadot lang, magbulag na ta. Ha? Kadali god. Oh, asa ko na padulong, di ako nagapon.
know our love was meant to be. The kind of love to last forever. And I want Kuya Helen, wala pa bitaw gyud ko niya sugta kuya oy. Pero doon na siya gisaad-saad sa ko ang time kuya. Gani, to sit down. usa kadlaw ni anak kuya. Always on my mind. Samtang gikan ko sa balay nila ni Janice kuya kay si Janice nagtrabaho naman ni Dinapita sa may NLSA Road sa San Isidro. Sa General Santos City kuya. Samtang nagbaktas ko, doon ay mga niduol sa ako kuya nga mga tao. No one needs you more than I need you. And I know, yes I know that it's plain to see. Gabi naman yan. Maginahinay na siguro ko kuwanan eh. Maginahinay ko siguro baktasan eh. Gabi na. Pero murag na ako sa lasang. Dili ko napita mo agi. Kana, muni klarong gabi eh. Payo. Napay iro sa unahan. Maginahinay ko lakaw. Hoy! Ay, kita mamay! Ay! Oy, bay! Pulbaan mo gani manit sit. Di mang makitaan. Oh, narakit ana. Buta namin mo! Ay, may gabi eh. Kol! Wala na yung gabi. Ay, Buta namin mo. usa man kol. Asa yung gigan? Ay, dito sa pinyahan kol. Piyan! Tarong hap. Payo. Nagpa mo ka kol. Gigan kayo lang Janice, no? Oh, dito. Dito lang Janice, ng sita. Miss! Payo. Kita ka? Duha na to ko laban, telang kol. Yan naman, pala ka? Oh, wala man kol. Sultiyan na ka. Mina ma. Gilisngag lang ilong ni ma. Payo. Kailangan sa ka wala. Oh, okay lang kol. Isa di ka kol. Ako si Junjun Fred. Payo. Ikaw, ito yung ngalan mo. Archie. Archie. Gupuan mong lawas, oy. Ay, kayo wakagok na giro. Payo. Guwapo Di ba gani. naman tambuka ni mo? Guwapo maglawas kol. Manang gigog Warding, Aray! Ha? Tarong ha? Wardingan taka. Sultihan taka. Pugong-punan dyan ko ani pa. Sultihan taka. Lambi na kini. Ayaw pagpangulitaw kang Janice. Ha? Nga naman? Ha? Uyab mo? Dili pa. Pero, hapit na. Oh, ha? Payo. Ano lang kol? Kung gusto nga mulitaw. May the best man way na lang. Usa may na ba yun? English baka... Ha? Ep? Payo. Ha? One bar na lang ka kol ba? Ha? One bar na lang ka kol. Bara. Ano ba sukol ka? Ha? Pagtarong ha? Pagtarong. Ha? Sa man? Oo, masukol pa. Masukol ka? Ha? Payo. Abin mo. Ha? Abin mo, madala ko ng kalisngag sa mong ilong. Payo. Sultihan ta ka do. Sultihan ta ka do. Kamayan lang Sultihan ko. ka. Pugong na dyan ko. Sultihan ta ka. Ayaw pagpabuang-buang kay Janice. Kay dako na kay kong investment na ha? Kapaw ba ka nga dako na kay kong gasto ni Janice kay kusog kay na mo kaunog ka ng kwan? Kabuting kahoy! Payo. So man ako lang nga. Gusto man ko Janice. Ha? Bunang warningan ta ka. Undangan na! Undanga! Payo.
delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say Kuya Helen, katuday si John Fred kuya mo, ito'y pinakabagtik yun kay sa mua kuyang sa lugar, katong dito na ni Janice nga lugar kuya. Siya may pinakabagtik kayo og nangulitaw na siya ni Janice. Gani, dako na daw kayo siya investment ila ni kang Janice, mauna nga palag kayo siya kuya. Ako rin tuwing kayo na kuya, grabe gina kong pugong-pugong kay di naman ko gusto mo balik pa og ka ng prisuhan kuya. Pugong-pugong lang yung nga di na ko siya makulatahan kuya kay na naman ko ako'y makulata kuya. Bayo. Kung dapat lang yun akong pugong-pugong. Gisumbong na ko kan Janice kuya ang maong panghitabo. Og nitambag lang siya sa kuang dili lang paghimo og dili mayong butang kuya. Kataw, anak! Indayots, punta ka nga dito sa opisina. Sir, bakit po pala? Di ba kabilin-bilinan ko sa inyo na huwag makipagtalo sa customer? Dahil customer is always right. Kaya nga, sir eh. Kaya ka dyan. Hindi ka naman nakikinig sa akin. Kasi sir, ini-insist niya na mali siya. Ay! Okay kayo! Ugan, kasama't kasabay. Ang pinakapaborito nyong radyo, Brigada News FM. Okay kayo? Onsay, okay. Perteng okay, ha? never know what brought me here. As if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer. My course was planned. And destiny guides us all. And by its hand we rise and fall. But only for a moment. Time. Kuya Helen, pila may dagan sa istorya kuya. Niabot yun ang panahon kuya nga. Nagatubangay yun mi sa karibal nga si Junjun. Si Junjun Fred. Ako og si Janice kuya. Nag-abot yun mi sa akong karibal sa balay ni Janice. Gani dito kuya, nagpatunga si Janice kay dito na yun ang panahon sa paghusga kuya. Okay. Karon, kamong duha. Oh, naman dyan ni Satong... Naman dyan yung garibal diri. Janice, Oh, aminaw mo ang duha. kinsa man namang duhay mong piliun. Aminaw gani. Bayo. Katapusan ni mo nga, ninyo nga istorya sa kuha before ko ma-decide kung kinsa akong sugton. Okay? Ikaw una, Archie. Ako, Unsay, isulti ni mo katapusan sa kuha. ako Janice, ipanumpa ko sa imong atubangan. Nga kung ako imong sugton, buhaton ko ang tanan, magmalipayon ka lang. Osba be, osba. Kay mas nindot na nga naikwenta. Nindot, na music. Sige. Janice! Oh, Kung ako imong sugton, ipanumpa ko sa mga tubangan. Nga ikaw magmalipayon diri sa akong kiliran. bayo. Wow, touch naman ako. Okay. Ikaw na, Fred. Tanang Kwan. John Fred. Karapad. O Janice! Sama ikaw sa usa, kabulak. Bulak yun. Ug ako, sama sa usa ka buyog. Ako sa imong likod, mupatog. Ug magkiyod-kiyod. Unsa? She left before I had
kuya, perting sukuan ni Junjun pre neto higayon na kuya. Kay wa sa sugta. Payo. Ang ako ang balak mo ini daog kuya. Yatong higayon na. Mauto nga. Grabe, swerte gyud kay ko kuya. Kani pila may dagan sa istorya. Nagkasinabot na gid among kasing-kasing ni Janice. O nga mong tinawagan na gani kay Ga. Pero medyo nagyapon sa akong kabalaka kuya kay doon na biya ko'y gitago siya kuya nga ex-convict baya ko. Ga, salamat kay Ga. Nga, ako ang imong gipili. Ga, wala na problema. Wala sa payan kay nakita magid na ako nga bisan og gamay kag lawas pero dako man pug kag kuan Unsa? kanang pagbati. Ga, ang gusto lang nako mahibaw-an. Unsa? Gusto kong lalaki nga wholesome. Gusto kong lalaki ka nga nindot og dagan sa moral ba. Gusto ko nga gikan sa pamilya nga maayo. Aron baga nga kanang bisig mga pobre lang mi. Makuha na ko ba makapambog na ako sa akong pamilya, sa akong anak, pohon. Una nga, dili ko gusto nga. Tabi ng mga ex-convict, mga ingana. Dili ko ganahang mga ingana, mga nakasunod ng prisuhan, mga ingana ka. Mao ba ga? Oo. Basta maulang na niya, dili ko gusto nga dunay itago sa kuha. Okay? So mauna, Mao ba? managa nga ikaw akong gipili kay kabalo ko nga dili kay nga na. Ha? Basta, oga. Uy, pananghiday ko nimo kay wala na tay oras. Asa man ka mato? Wato ko og kuan. Wato ko og miyasong. Kalayo ato. Doaw na ko silang magpapa dito. Ano sa man ka mabalik? Siguro mag 1 month ako dito ka. Mao ba? Kaya nagpa-harvest naman bago daw sila og kuan, kanang kape. Abi na ko bugnay. Ha? Abi na ko bugnay ang arbis. Bayo. Sa bugnay, wala mo na sa script. Bayo. Magpa-harvest og kape dito ka, ha? Ya. Oo. Amping nga, amping. Amping. Imong kamot. Ikaw ha. Tanon mo manggabasay ka da. Sige, basta ka ha. Abay, mga good Wala pa morning, kiss karon kay bago pa ta. Bait. Okay. Sige lang, Sige na lang, kiss na lang dali. Murag kag ilaga ang katsuri karon na. Sige ka ha. Basta maura na siya. Ayo ga ha. Oo naman. Balik ba ha? Oo. Basta ikaw diri ha. Dili ka magkuhan ha. Dali. Buutan niyo ka. Ay, ka pala. Magpabuutan ka, okay? Dahan lang. Pwede bang umibig nang hindi nasasaktan? Pwede mapigilin ang puso ng mama. Ay Helen, lipay jud kaayo ko kay nakuha jud nako ang kasing-kasing. Nadaog jud akong kasing-kasing ni Janice. Pero kuya sama si ang giingon nga murag ang kakulba nako kuya. Nga mahibaw-an ko niya nga ex-convict ko. Grabe kuya. Pertig yun akong hadluka. Temporaryong nawala akong kaguol kuya sa dani ato sa Gmyasong. Pero nausab kining tanan kuya. Sa dihan nga nagkita mi pag-usab ni Junjun Fred. Ang halik ng galing langit sa labi mong Wow. Uy, bay. Kumusta bay? Congratulations. Ano bay? Bay ta? Bayo. Parang, Oy. ano problema ni mo? Ako yung daog ba yan? Kabalo ko. Isugot ko niya. Ikaw rin daw, kabalo ko. Ya, sa Pero problema bay. problemaho ni mo ni karon. Kaya unsa man day? Wow. Unya. Unsa may feeling nimo? Wapo na ka? Kaya gisugot na ka? Siyempre. Ikaw din sugton ba sa babae nga imong gipong yaban? Siyempre. Swerte yung guys Janice mo ha. Ay,
Sure, tigid bay. Gwapo ko. Kay ex-convict ko ka. Asa ka nakakuha na? Asa ko na kay Balo? Oh, Nasa script. Ay, Payo. doon na nagsulti sa kuha. Ha? unya, kung ex-convict ko. Ha? Oh, Ngomray, usay na anak. usay na, kabalo ko dots. Kay balo ko. Nga dili good gusto si Janice. Nga doon na si mauyab ng ex-convict. Payo. Uy, bay. Paminaw ha. Oh, saban. Ug imo ganing sultian si Janice. Oh, Mangambot na lang ko bay. mangambot. Maura na may ito magambot. Payo. Bay, kabalo ka kung unsa ko kay gugma si Janice bay. Wa para ba kumayo sa kong pagkapagaw? Payo. Pag-ampo, do. Pag-ampo nga dili niya mahibalan. Pag-ampo! Kuya Helen, mauna ang grabe na kong kahadlo, kuya. Nga mahibaw-an ni Janice. Nga ex-convict ko, kuya. Sa akong kalagot nga to kang Junjun Fred, kuya, lami yung kay mo yung naong sa lapok, kuya ba? Lami yung kay itsa sa lapok. Pero kuya, di na ko gusto nga mobalik pa sa prisuhan, kuya. Kay dagang kayo dito kuting. Dagang kay surot dito, kuya. Payo. Perting katula dito, di madag sibo sa kanding. Payo. Kuya, bulagan ka ako ni Janice og may bawaan niya, kuya. Kay dili ba siya ganahan yun? Please, Kuya B. Tabangi og tambagi daw ninyo, kuya, unsay angay na kong buhato ning akong kaimtang karon. Apit na ra ba mo ulit si Janice gikan sa miyasong? Kuya, please help me. Inyo magtatampo? Archie. Kataw, anak! Bayad po, Manong. Saan po ito galing? Sa akin po, alangan naman galing sa'yo, di ba? Saan ka po sumakay? Sa jeep mo, alangan namang lumipad ako. Pangit kaya. Saan po kayo bababa? Sa lupa, alangan naman sa langit. Kau talaga? Aba, piluso po to ah. Ngayon, bibigyan kitang sukli na kulang. O eto, sukli mo. Kuya, kulang ang sukli ah. Magkano pala downtown? Bakit? Bibilhin mo? Ay! Okay kayo!